Adulong mi magpahilot guys. Kay kayo tapos si Lucy guys kag ilantan. Lucy. Ilantan ang bata ng gamay. Kita sa tong tig sa madring. Ay. Uy, patak ka. Para buyag, di siya mag guys, buyag ang hilantan. Mayutag na aron ang manghihilot. Na makapahilot ni karon. May tag naas nanay ron bino. Kapahilot ata. Wala. Pauli na og wala. Tara. Pit namin na abot. Namaktas rin may agianan guys. Hilot na siya guys. Sa sinipat na sa eskwelahan. Muhuwas siya makainom og tambal niya. Pag makuha na sad, kung muhuwas ang oras, makuha ng oras, balik na sad. Kami kayo manad hilot si Lucy. Nabutang na. Nakagilot. Isapot siya guys. Isapot. Namaktas na po mi guys. Oh, naami diri sa may mga Kasagbutan. Kasagbutan ni kay. Kasagbutan. Kay gabi guys oh. Ay mga gabi. Diri pod at bang ay gabi. Ay gabi na po yung mga kapayas. Oh, na po yung manok oh. Yung manok. Hinay, kat. Parang subuki guys oh. Ang tanom na may limisito, lubi, kapayas. Wala may sa highway guys. Ha? Ito, nakuha na to dito. Baka nang laba ka. Ika mo? Dago kay balay dire guys. Ay pangilabot. Largo. Abot na ni sa highway. Ayun. Ay. Pag lagtan.